What's up mga kuya kuys, for today's video kuyugi ko ninyo kay moarita diri sa Cordoba kay ato daw imit si Ivana. Swerte agud ani niya, kita siya nato sa maungwa na tay angay lang ngayon ato dayon na atuon kay basin man luod di siya nya sa Manila muuli hinuon. Na ay jug barabara dira kay emergency lakaw ning amua. Nya kay naabot naman ta atong pangitaon siya. Gamitan nato aning double camera aron kaduha nato siya makita. Nya mobayad sa tadiri og entrance pina 20 aron nay income si ate. Nya human mulahos na tadiri. Nice kaayo ang among pag-ari kay simi sunset na pero unya alkansi na sad ko ani. Madayon pa kaya ang among pagkita ni Ivana diri. Kay for sure if mag-abot mi nangit-ngit na aw ika picture namo ani si Ivana ra jud ang makita. Pero di na sa ta maghisgot ana kay si Ivana na ang bahala unya. Maong samtang gapaabot niya, tuyok-tuyok ra sa tadiriya. Kay maupay pagabot sa eroplano, nagisakyan niya. Maong niilis dayon kog sanina aron pagkita namo, fresh pa ko unya. Nya mao day niyang akong ibtuno na flowers igkita namo unya. Ako asa day ni gipatato pero di maklaro kay ang ink kakulay man ako. What a coincidence. Next time I will sure na di na jud na mahitabo. Nya while waiting habang naghihintay, ato sa diri set up ang pwesto ni Ivana. Kay aron nindot ang makuha sa among picture unya. Kay ato manggod na siya pasudlon dira sa may tunga. Nya samtang wala pa si Ivana, isuroy-suroy sa tamo diriya. Sa mga wala pa kaari o ganahan diriya, located ay ni diriya sa Cordoba. Nya sa mga mangutana, ug buang ba ni siya? Aw paduhong pa lang na. Laliman ka mga kuys, gihap ang 10,000 roses o 10,000 budget daw kunin siya. Maong sa mga bata ang agatan-aw dira, don't try this at home ha, kay wala man sad ni sa inyo ha. Awa, kulang daw usa. Amo na lang ni diri picturan kay aron dili magpadayon og ihap basig madayunan. Mao di ni silang duha ang kuyog na ko diri kay ganahan daw sad sila mutan-aw ni Ivana. Nga kay wala pa man sad siya mangita sa kuglaing pwesto diri Kay naaman gud ko diri nakit-an nanindot kayo relaxan mura kag makainom og tambal na alaksan. Naabot man hinuon tag alaksan di na nato napatasan kay ato na ni suwayan. Lami sa feelings mura kog na in love balik niya. Ay gugma buanga sa. Nya di na lang ta maghisgot ana mo bangon na lang ta aron daghan patag mga kanto diri na mabisita. Sama aning pwesto nila, hala picture buanga sa. Naapay pinalingi-lingi o pinatalikod-talikod na pusing grabiha sa. True jud kayo diri mag-unwind mga quiz kay ang C-Select o ang Cebu City kita kayo sa imong mga mata. Nya mao di ni si Rani Hinilya pamay na lang sa mga ganahan dira. I-online sale na lang nako ning akong mga amigo ug amiga kay always broken hearted man ni sila. Mao jud nang tinuod na rason nga nung naabot mi diri sa Cordoba. Pakapi na lang jud na si Ivana. Nya time check alas 6:05 na. Mao mangita na sa taglaing spot samtang hayag-hayag pa. Kay tingalig unya laing spot na atong pangitaon kay nangit-ngitan naman sad ta. IRP sa wa nang kasabot ug sa nang kasabot o hala katawa. Paspasan nato og lakaw diri aron maka-picture pa ta. Noon hayag-hayag pa man sa diri gamay maong simiginan siya pata diri Di pa jud din tawo nato magamit ang against the light na pasangil ug di na ta makit-an sa camera. Maong uhala pag picture na mugtaman dira duha. Kaya ko diri akong suwayan ug unsa jud kanindot ning akong napalit na camera. Di ba jud ka ako kansi sa akong 22,000 para aning mananapa. Aw chuy man sad good hinuon kay ug unsay kulay nako sa personal mao man say kulay nako sa camera. Mutugan sa tinuod si mi honest maning mananapa. Di ay takatik-atik ani kanang simi pinaputi ta ba. Nya sa akong nabantayan ani niya si mi nature lover jud ni siya. May tag nature na lang ka aron gihigugmata ka ani niya. Buanga sa napay pinaana. Nya kay simi taas-taas naman jud ni na video ang kasumpay ani abang sa part 2 na ikaduha. Ato sa niputlon ha kay mag-wash out pa man sad ta. Nya sa katudi ay mga ni-comment sa YouTube balikon ra ta mo ha. Unahon sa nako ning mga nag-share og comment sa Facebook kay medyo paspas jud diri Maong wa na tay angay lang anon, ali kay mag-wash out na ta. Wash out di ay ko kay Ate Edeline Riberal Inot. Wash out sa imuha and thank you sa tunay na support. Wash out also to Kim Macamris. Wash out nimo insan na mikos-mikos mo na bayan. Wash out sa di ko ni Judel Lopez. Wash out nimo Kois Judel, thank you sa tunay na suporta.
And guys, Marco Miguel wash out also sa imuha. Once again, kanidi ay si Kuya Kuis na laging nagpapaalala na bahalag pobrita basta daghan tag kwarta. Amawa sa Stage here I'm screaming, okay, it's a dream, and I pray as a team, one day it'd be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself.